Tiwasa na lang gurunin ako para wagtang ka ng problema. Mangangat gig silpon no. Balik. Nabayaran ni ma'am. Nabayaran ni ma'am. Mga kawatan to ba? Wow. Uy. Ano pa kami? Kumain isa. Kani dito. Testing eh! Ay, buak na mga bagol-bagol ninyo. Testing eh. After lang. Ibalik! After lang. Uy, kwarta! Ah! Bumol? Testing eh! Testing eh! Ibutang! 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 Sakit! Unsa man na imong ginalista gong? Ay, mga pangalan sa mga taong nangahadlok sa kuha diri sa tuang lugar. Namalagi akong pangalan diha. Naman pala ka? Irisa na! Tarong ha? Ayo! Pre! Ayo! Oh! Ay, mayo kay nasaktan na gyud ka diri ah. Maningil ako sa duha nimo katuig nga utang nga walay bayad. Nagsige na ko balik-balik diri ah. Wa jud tao diri ah. Wala pa manggugit kwarta, Mads. Mubayad kag sa dili. Ayaw pa buta nga mabunlot ko ni. Wala na biyay replay. Hindi mo ka manala joke. Oh, papayan mo ko. Papayan mo ko. Kana ba na araman dai na? Oh, dala tubo na lang. Aw. Kana ba? Natubo. Tag istorya. Oh, muna na tubo. Na araman dai na di ay. Pre! Pre! Oh! Mangayo kong kamunggay. Kamunggay, nailagan dia. Pagkuha na, Mads. Ah, sige. Pre! Oh, Salamat pre ha. naitangla dito dagan. Ayaw na pre, okay na ko ani. Ah, sige. Plato, kutsara, tinidor, Hoy, luwag. Mads. Isa. Pre, Nakagawas na agi kag mental lay. gawas na lagi pre, kaluyan. Isa na katambal ang ako ang giinom pre. Kaluyan, naulian ra yun ko. Kaluyan. Lagi pre, paliti ko ani ako ang mga baligya pre be. Usa ni baligyan ni day. Mga plato, kutsara, tinidor. Ah, sige. Tanaw na ko. Paliti ko ani pre be, asa man imuha ani? Gago. Green, pink, blue, orange. Saka gyapon mo kabuhi, Mads. Sige na pre. Saka gyapon mo kabuhi, Mads. Ang tambal lang ako pre ba, maintenance.